Straight to the Now point. ato nga balikan mahigala ang ato nga dugang mga issues. Ato ko ang dugang report son labot mahigala sa bagyo nga si Basyang, but before anak mga sukit ti paminaw, ang dugang update ining Kerwin Espinosa mga higala kay kung nahinumdum mo katong yang amahan mga kaigalaan og kini si Kerwin mao ni ang mga gipasanginlan no nga maoy responsable sa grabing drugs dito sa lalawigan sa Leyte hasta dito sa may Cebu o area sa Visayas no. Ang iyang amahan nga si Rolando Espinosa Sr. namatay to panahon mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte. So karon si Kerwin nabalik niya pagkamayor. Naabsulto na siyang kaso ni dagan pagkamayor sa Albuera, pero tindaghan ang kwarta matod pa mahigalawa kasustiner ang kontra daog pagkamayor. Pero karon nadakpa misurrender ni kay dunay kasong murder. No? So si Kerwin og iyang tulo ka mga kaubanan mao ni ang dunay kasong murder, but sa ni surrender si Kerwin ra og kining duha. So ang dunay kasong murder si Kerwin, kini si Idi Mar Dimingay alias Mitra, si Rico Idi Mar Dimingay Mitra alias Rico Francisco, na alias de may galalayo as alias no. So daog mga lain nga no. Unya ikaduha may gala si Marcelo Adorco alias Ronel, mao po ni surrender. Ay ikatulo si Ronald Bulak alias Junjon, wa mo surrender. So dunay usapan nga wa mo surrender. So tulo na sila mga higala nga dito sa NBI. Unya kini Gus Kerwin mga kaigalaan, doon na ni mga experience kani adto sad. Ang katong iyang amahan mahigala namatay gyud to. Sumura ning iya mahigalag pag-surrender ingon sa nga iampo lang ko ninyo kay ang akong safety nana no. So then diha pa siya mahigala sa kinan. To sa paminaw no balik tong iyang gisulti kasama nga names be na samtang naa sa sakinan. Okay names? Okay. Sige kani. Si rewind lang gamay niya ato mabalik og paminaw. Padong sa surrender. Mayong buntag kanatong tanan. Gipaybaw ko kamo nga nigawas na akong waran karon mga orasa mga alas 10. Padong nako sa ditugyanan sa balaod para mo surrender. Dili na to pabuton nga serve pa nila ang maong waran. Iampo na lang ninyo ang safety sa ako ang kinabuhi. Ang mga Albueranos o kinsa tong mga tao nga mga nagmahal kanako o sa wala nagmahal. Iampo na lang ninyo ako ang pag-surrender nga walay mahitabo nga dautan. Dagang salamat Albueranos. Kita-kita lang tapuhon kung mahumanan ning problema. Dagang salamat, no hate, just love. I love you Albueranos. Mo ni mahigala standby ha gamay mo ni no hate just love. I love you Albueranos. Kay Albuera man iya mahigala Albuera Leyte. Kining Albuera mga kaigalaan duol ni sa Ormoc, duol ni sa amo, bye bye Leyte. Mo na nga more or less makasabot mo unsay akong stand labot ining drugs mahigala silingan na mo ning Albuera Leyte dito. Muna ako kita sa ko sa mga aktual nga kuan ba. O diri mga higala sa Cebu dugay kong gapuyo mahigala mga squatter areas mo nang kasabot sa damo nang lahi mo na akong ingon nga respetar ko mahigala ni Father Flavio Villanueva sa iyang stand lahi ang iyang nakita. Respetar sa ko ni Father Shano kay lahi pod iya nakita. Lain-lain mo gud experience mo na nga kini ni ang magkalahi ang atong baruganan based mahigala sa atong nahibaw-an sa balaod ug based sa atong experience. Man ako morespetara sa ko sa uban nga mao baruganan ana no. Magkalain tag baruganan labot ni ining mga issues karon, mga sukit ti paminaw kay depende magod sa atong kasinatian. Now mo na ako kasabot kay ko ni Father Shano ngano nga ang iyang baruganan on certain issues lahi nya kasabot sa ko atong Father Villanueva nga lahi pod iyang baruganan. Akong girespetar kanang duha ka mga pari mga sukit ti paminaw. Managlahi gyud. Managlahi kay lahi-lahi tag experience. Okay, si kasamang RV Veloso to sang hatagan og dugang report labot aning pag-surrender na ni Kerwin Espinosa dito sa NBI. Wa na siya magpaabot nga dakpon. Kay bawon niya nga naay warrant, surrender na siya mga higala. Kauban dito sa NBI, mga kahigalaan sa dugang mga detalye si kasamang RV Veloso. Yes, kasamang RV, kumusta man ang dugang mga informasyon nga ito nakuha labot ini pag-surrender ni Kerwin Espinosa dito sa NBI. DYHP RMN Report.
Mga Atty. Rufil, ana sa Cebu City Jail si Albuera Mayor nga si Roland Espinosa alias Kerwin Espinosa o ang mga kaubanan ni ini subay sa iyang pag-surrender sa National Bureau of Investigation kon NBI 7 pinasikad usab sa gi-issue nga warrant of arrest sa Regional Trial Court tungod sa kasong murder. Si Espinosa misurrender kini sa buhatan sa NBI kagahapon alas 10:45 sa buntag. Gitebaw sa NBI 7 nga nalakip sa misurrender mao sila si Eddie Mar Domingoy Mitra nga si alias Rico Francisco o Marcelo Adorco alias Loloy Ugronel. Tungod sa kalapasan sa Article 248 o kasong pagpatay ubos sa Revised Penal Code. Ang maong warrant of arrest kasama Atty. Rufil gi-issue kini ni Honorable Merlo Pasco Bagano, ang presiding judge sa RTC Branch 14 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, diin na subay sa rekomendasyon usab sa korte dili na makapiyansa ang mga ni surrender. Subay sa pasiuna usab nga nasayran, wala na makit-i pa si Espinosa sa Albuera Leyte ni adto pa di ay Enero 20 kasama Atty. Rufil. Unya una nang gimakak ni Espinosa nga wala siya magtago-tago apan iyang giangkon nga tuyo niyang dili mo pakita ngadto sa publiko tungod kay risgo ang iyang seguridad. Si Espinosa giingong gipasakaan kini og kaso ni adtong September sa 2024 tungod sa kasong pagpatay diha sa Baybay City, Leyte. Daan na usab siya nga gipasakaan og kaso nga may kalabutan usab sa iyang kalapasan sa paghupot og armas o drogas ni adtong 2021 ug 2024 apan acquit kini sa maong kaso. Gibanhaw kini sa Court of Appeals kasama Atty. Rufil ni adtong Marso 2024 diin gimando usab ang pagpadayong pagdungog sa Manila RTC diin subay sa maong hearing gimando sa korte ang pag-forfeit sa iyang multi-million peso nga asset sama na lang sa iyang real estate sa Leyte ug Misamis Oriental. Lakip usab ni ini kasama Atty. Rufil ang 13 ka buok sakyanan ug ang mga bank accounts ni Kerwin Espinosa. Nagtuusap ang korte kasama Atty. Rufil nga ang maong kabtangan na angkon ni Espinosa pinaagi sa mga illegal nga kalihukan. Bisan pa man ni ini na nagpapili na sayra nato nga nagpapili man gihapon ni si Espinosa pagkamayor sa lungsod sa Albuera unya gani ni daog man ni siya ni adtong Mayo sa miaging tuig. Subay ni ini kasama Atty. Rufil sa iyang pag-surrender gilauman nga muhulip kaniya sa posisyon pagkamayor ang iya sa igsuon si Vice Mayor Mariel Marinay. So far mo na ang nakuha nato nga detalye kasama Atty. Rufil niabot na siya ni dangop gyud siya ngadto sa buhatan sa NBI kasama Atty. Rufil uban ang mga NBI agents unya diretso na dayon nga gikomit siya unya gihatod ngadto sa Cebu City Jail kasama Atty. Rufil nya gipasulob na gani siya og kana bang yellow gani nga uniform kasama Atty. Rufil. So dito pag surrender niya sa NBI kagahapon, wala na siya ingon nga nakatuog pa sa NBI, gi-turn over dayon sa Cebu City Jail male dormitory kasama RV. Yes, kasama Atty. Rufil diretso dayon nga gihatod siya kasama Atty. Rufil dito sa male dormitory sa Cebu City Jail unya usa sad niya kasama Atty. Rufil kay ang kani mangong NBI menos ra ni sila og agents kasama Atty. Rufil, so kung butang nimo diha ang mayor magdugang pod og risgo niya magdugang pa sad sila og security mas may lang iadto na lang largo sa presuhan gyud kasama Atty. Rufil. Diin siya kauban sad ni adto ang iyahang mga kaubanan nga mi-surrender kato si Eddie Mar Domingoy Mitra og si kining Marcelo Adorco kasama Atty. Rufil. Pero ato pang susihon po dugang siguro and RV sabdi ay ang detalye ini mong kaso kay murder case ni dito sa amo din Baybay Leyte. Kini maong incident. Yes, kasama Atty. Rufil. So far, wala pa detalye sa case kasama Atty. Rufil, pero sa pasiuna nato nga video nga gi-play diha kasama Atty. Rufil, ni angkon man siya nga doon na siya nadawat nga warrant kasama Atty. Rufil. So naibaw gyud siya nga doon na gimoabot nga warrant pasabot nga presumption kasama Atty. Rufil nga doon na siya gibuhat nga posibleng dili mao kasama Atty. Rufil gani na nakasuhan namin siya sa paghupot og illegal firearms kasama Atty. Rufil og drugs. Mo na nga gikuha sa korte ang gimando sa korte ang pagkuha no pag-forfeit sa iyang multi-million peso nga mga asset o real estate diha sa Leyte kasama Atty. Rufil. Dakong dako man gyud siya kasama Atty. Rufil. Lakip sa diha sa Misamis Oriental unya murag susama sa niya sa mga discire kasama Atty. Rufil kay kanit Tracy man iya kasakyanan ang buknabay. Daghan-daghan sa kinana sa no. Oh, mo na kasama Atty. Rufil nabay Rolls Royce dito kasama Atty. Rufil. Aha. O niya so mo na nga
lakip usab ni ini kasama attorney Phil ang pag-forfeit usab sa iyang mga bank accounts, pero mo na no bisan pa ni ana kasama attorney Phil nakadagan gihapon ni siya gani ang igsuon maoy ni daog usab pagka busy mayor kasama attorney Phil. Kung ato man sa miagi kasama attorney Phil, do na to'y hitabo kasama attorney Phil nga nagpinusilay gani dito sa usa ka covered port kasama attorney Phil diin na siya agiingong nasamdan or naangol sa mong hitabo kasama attorney Phil. Wala pahibaw kung kumusta sad ang maong kaso kasama attorney Phil apan kini ato sa ning subayon ang kaning kaso niya kay kini sa Baybay City Leyte man sa di kasama attorney Phil. Dito lagi mo na kuan bitaw ko nga uy, dito mo ni kaso mo na sa among lugar di kasama Arbe, silingan na mo kaning Baybay Leyte o kaning Albuera Leyte. So dito ning kasuha mahitabo di ay. Tinuod na kasama attorney Phil ko kinahanglan nga subayon na kasama attorney Phil kay wa sad ta kasabot no kung unsa sa gibati karon sa mga mulupyo didto kasama attorney Phil, bisan pa man og naanay ni hulip nga acting mayor sa pagkakaroon kasama attorney Phil unya wala ra by bail ang recommended sa korte kasama attorney Phil. Oh, non-bailable. Tundan sa dinato kasama attorney Phil ang iyahang kaso subayon nato labi na sa paghiring ni ini kasama attorney Phil kay naa man gid siya dinhi gitanggong o gibalhog sa Cebu City Jail kasama attorney Phil. Okay, sige. Kaya nag-issue sa warrant, man tingala ko gamay lang, ato lang subayon, tingali andugan pa mga detalye ini. Kaya nag-issue sa warrant si Judge Merlo Pasco Bagano, presiding judge sa RTC Branch 14 din sa Cebu City. No mo nag-issue ani. Yes, kasama attorney Phil ang mona Base sa report kato nakuha. But baybay mo ko hitabo ni sumuna nga dulo tay mga dugang kuan ani, dugang mga questions ngano na unsang hitabo kani kasama RB. Yes, kasama attorney Phil ato nang hatagan og pagtagad og sa ngadto sa umaabot kasama attorney Phil buhatag sa taog igong update labi na nga kusog-kusog sa ngadto sa Leyte nga bahin kasama attorney Phil madungog sad sa mga constituente ni ini kun unsa ning hitabua ug unsa ning kasuha nga diin siya gidakop or ni surrender kasama attorney Phil labi na dinhi sa Cebu City kasama attorney Phil. So ni anhin na sa Cebu City daan skirwin gahapon kasama RB kay na may NBI po dito sa Tacloban unta dito sa Leyte. But ni tabok na daan siya sa Cebu unya diri sa surrender sa NBI sa Cebu. Mas gipili niya, mo prefer siya mo surrender sa NBI diri sa Cebu gyud kasama RB. Yes, kasama attorney Phil. Bag-o pasad nag-ilis og regional director ang ato ang NBI 7 kasama attorney Phil dili ta ka hibaw kung unsay wisdom ni ining Kerwin Espinosa kung nganong diri siya ni surrender kasama attorney Phil apan mo na no iya naman tong gipahibaw samtang nagdagan ang iyang sakyanan nga nagbiyahe unya nag-video to siya kasama attorney Phil ingon siya nga paingon na siya sa pag-surrender o ngadto sa NBI apan ang pag-mention anak kasama attorney Phil nahibong lang ta kagahapon kasama attorney Phil mga alas 3 kasama attorney Phil diha nagipahibaw sa NBI nga gicommit na siya unya paingon na ngadto sa Cebu City Jail kasama attorney Phil. Hinoon kini Skirwin di man ni bag-o niyang presuhan hinoon kasama RB. Unahuna siguro niya okay naman to balikan ako to dito di man kayo alien sa iyang kabahin po hinoon na nakasuway naman nagkapriso sa una pa. Tinuod na kasama attorney Phil gani pagsulod niya sa male dormitory kasama attorney Phil mura bag dahugyaw maninuon ang mga piniriso. Daghang fans siya dito. Mura mag-abot si Cardo Dalisay kasama attorney Phil. Kapila gyud makalihay bisag unsaon jud kasama attorney Phil kapila gyud malihay sa bala di gyud mamatay kay bida man. Tingay nga apod ni mga tinaguang anting-anting kasama attorney Phil. Mao lagi pastilan. Nahugyaw gyud kasama attorney sa pagsud niya. Ito yung motor ni kailangan kuwang patabang sila Ang media dili pwede diri ra kutob ana pagsud gyud dito kasama attorney Phil kay video man to nga kana bang gipakita sa ato sa NBI kasama attorney Phil pagsud gyud hugyaw gyud kasama attorney Phil mura mag nakakita og artista. Kuyawa. Makpak pa yun sa yay danas Kerwin daghan fans. Wala kasama ang attorney Phil no nga bisan pa man og kana bang karon ni surrender siya kasama attorney Phil pero dugay na magini niyang gipuy-an dias pesuan balik-balikan na lang giniya kasama attorney Phil. Mao na kasama attorney Phil nga
inungdan nga angay sad nga mahibaw-an sad sa ato mga konstituente kasama Turfil ingon man sa ato ang publiko nga walay makaipsot ining balaod kasama Turfil kay bisan pa man og nahimo na siya, napili na siyang mayor kasama Attorney Rufil, gukdon gihapon siya tungod sa iyahang mga salaod kasama Attorney Rufil. Okay. So far mo na nakuha nato sa NBI 7 kasama mo sa balita Radyoman RV Veloso DWHP tatak Orimen.